Hulyo 6, 2025. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Human niini gipili sa Ginoo ang laing kapituag duha ka lalaki. Gipadala sila sa tinagurha aron maguna kaniya ngadto sa tagsa-tagsa ka lungsod ug dapit nga iyang adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan, apan geotayra ang mga ngani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siya dugang pang mamumuo, nga muani niini. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo, nga sama sa mga nating karnero, ngadto sa mga lobo. Ayaw pagdala og puntil, ni sudlanan sa limos, ni sandalyas, ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot. Unahan ninyo pag-ingon. Ang panagdait maania ni ining balaya. Kun didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Kun wala, bakuya ang inyong yukbo sa pakigdait. Pabilin kamo ni adtong balaya og kaon ug inom sa ilang idalit kaninyo. Kay ang mamumuo angay gayud nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kun moadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakito ni adtong lungsura ug sultihi ang mga tawo didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Apan kun moadto kamo sa usa ka lungsod nga dili kamo dawaton didto, gula kamo ngadto sa kadalanan ug ingnan ninyo ang mga tawo. Bisan ang abog sa inyong lungsod nga mitapot sa among mga tiil, among taktakon batok kaninyo. Apan timan-i nga hapit na maghari ang Dios kaninyo. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom sa Dios, mas maluoy pa sa Sodoma kay ni adtong lungsura. Unya nahibalik ang kapituag duha nga malipayon kaayo og miingon. Ginoo, bisan ang mga yawa mipatuo kanamo sa among paghingilin kanila sa imo ngalan. Si Jesus mitubag kanila. Nakita ko si Satanas nga nahulog ingod kilat gikan sa langit. Pamati kamo, gitagaan ko kamo gahom aron makahimo kamo sa pagyatak sa mga bitin ug sa mga tanga ug sa tanang gahom sa yawa ug walay makaunsa kaninyo. Apan ayaw kamo kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo, kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan nahisulat didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.